Pormal nang gilusad karong adlaw Hulyo 17 ang katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita kun kadiwa ng Pangulo sa probinsya sa Cotabato nga gihimo sa Provincial Covered Court Amas, Kidapawan City. Kiniisip pagsuporta sa simultaneous nationwide launching sa diskutang programa nga naninguhang mabaligya sa mas taas nga presyo ang produktong agrikultura sa mga mag-uuma nga dili kinahanglan moagi sa mga intermediaries kun middlemen ug mahatagan og higayon ang mga ordinaryong konsumante nga makapalit og baratong paninda. Mismong si Governor Emilio Lala Taleño Mendoza ang nanguna sa paglusad sa kadiwa ng Pangulo, kuyog sila OIC, Department of Agriculture 12, Regional Executive Director Jan Pascual, Department of the Interior and Local Government, Provincial Director Ali Abdullah, mga partner agencies ug mga opisyal gikan sa nagkadaiyang lokal nga gobyerno sa Cotabato. Gidayeg og gipasalamatan sa DA12 ang probinsyal nga gobyerno sa gihatag niini nga suporta sa programa sa ahensya, hilabi na sa pagtabang sa mga mag-uuma nga mapausbaw ang ilang abot sa uma ug income. Sumala sa DA nga daghan ng mga mag-uuma sa probinsya ang nahatagan sa provincial government ug mga hinabang pinaagi sa nagkadaiyang mga programa. Sa mensahe ni Governor Mendoza, gipadayag niini ang iyang suporta sa kadiwa ng Pangulo program ug gidayeg ang inisyatibo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga sumala niini tubag sa ubos nga presyohan sa mga produktong pang-agrikultura sa merkado. Gipasalig sa provincial government nga kaabag sila sa DA sa maayong implementasyon sa mga programa alang sa mga mag-uuma. Mitambong sab atol sa paglusad sa kadiwa ng Pangulo program ang mga opisyal sa Department of Trade and Industry, NFA Cotabato Province, representante gikan sa Department of Social Welfare and Development, ingon man mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno sa Cotabato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.